Uno ang pagpatro. O kini among giwali. O gipadayag niya kaninyo na si Kristo Jesus namatay kanimo para na ako hingala. Ang atong Ginoo, nagpakatao siya Diyos ang atong Ginoo. Diyos! Diyos ang atong Ginoo. Hingala, ang atong Ginoo namatay para kanimo o para kanako. Para ikaw o ako, dili o adto dito sa impierno. Dili niya gayaga hingala. Dili niya gayaga. O mamatay ka karon. O karon nga adlaw mamatay ka. Asa padulong ang imong kalag? Asa man padulong imong kalag? Kung karon nga adlaw madisgrasya ka, mamatay ka, mabuktoy mo ginawa. Asa pa ingon imong kalag? Langit o impierno? Asa man padulong ang imong kalag? Higala, ikaw ako, dili ka bayad sa imong sala. Dili ta kabayad sa atong sala. Dili ka kabayad sa imong sala. Bisan unsang tabang, dipoto, relihiyoso, dili na makabayad sa imong sala. Kay si Kristo Jesus, siya ang nibayad. Siya ang namatay. Siya ang nibayad. Siya ang naligong dugo. Siya ang nagantos sa krus, higala. Siya ang namatay. Si Kristo Jesus, siya ang namatay, higala. Dili ikaw. Dili ta kabayad sa atong sala. Ikaw o ako, dili magkabayad sa imong sala, sa atong sala. Dili ta kabayad. Dili ta kabayad. Muna ang Biblia, nagingon, 1:3:16, kay giigugma sa Dios. Giigugma sa Dios. Pag-ayaw ang kalimutan, ngayang gihatag ang iyang bugtong anak. O si bisan kinsa ang mudawat, musalig kaniya. Dili ba impierno, kung dili makaangkon sa kinabuhi na walay katapusan. Higala, pagpasa ang Biblia para di mabayayan sa relihiyon. Pagpasa, ang Ginoo dili kahoy, dili bato. Mga buhat 7:48, mga buhat 17, 24-26. Ang Ginoo dili kahoy, dili bato. Ang Ginoo dili kahoy, dili bato. Deuteronomio 4:16-17. Ang Ginoo